sa imo pahiyom maong andam ko kanimong magpaulipon kagilok ning lawas ko kung ikaw ang muhunghong sa pulawanon nga mga pulo. Sa akong lawak isaad ko nga hinairak ko nga mupaak ang yuhon ka sa pagbahak-hak para di ta matagak. Sige gihapon ka og hilak og imong pagbako ayaw ka bala ka unya pasag diisiya kung di ka niya tagaan og importansya ablihi ang imong mga mata unya ako ang lingi unya hikapa ang magsaba kay akong languyon ang pagbaha sa imong luha upang hinaunsab nako kay akong languyon ang imong pagbako.